Nagsugod na usab karong adlaw ang vaccination rollout sa Cagayan de Oro City. Unang nabakunahan ang medical frontliner sa Northern Mindanao Medical Center kun NMMC ug mga sundalo sa 4th Infantry Division Philippine Army. Ani ang report. Sanglit COVID-19 Referral Hospital sa Northern Mindanao ang NMMC. Dini unang gipahigayon ang COVID-19 vaccination rollout. Usa si Dr. Corazon Mata, Medical Specialist 3 sa OB Gynecology Department sa NMMC, sa mga unang gibakunahan og Sinovac vaccine. Ako lang gitake ang opportunity nga nanay vaccine. Kay makulbaan sad ko sa Narabami sa hospital nga COVID center. Makulbaan sad ko sa effect sa COVID kaysa effect sa vaccine. Gisundan usab kini ni Dr. Bernard Rocha, liaison officer sa NMMC ang pagpabakuna. Dako ang pasalamat ni Dr. Rocha sa bakuna tungod proteksyon nila kini sa pagsagubang matag adlaw sa mga COVID-19 patient. Pag-inject nila sa ako ganiha, wala man koy na kanang gamay ra na sting of course sa dagom, but after that as they were injecting it wala may kaso, walay sakit. Target nga mabakunahan karong adlaw ang ana sa 340 ka mga medical frontliners sa NMMC. Sa pagsugod sa COVID-19 vaccine rollout karong adlaw dinhi sa Northern Mindanao, target nga unang mabakunahan ang kapin 1,800 ka mga empleyado sa Northern Mindanao Medical Center sulod sa 5 ka adlaw. Samtang karong hapon, nagsugod na sab ang pagbakuna sa mga kasundaluhan sa 4th Infantry Division. 65 ka health workers o 35 ka mga field soldiers ang gibakunahan karong adlaw. Target nga mabakunahan ang ana sa 300 ka mga personnel sa 4th ID, apan priority ang 133 ka health workers. Tayo po ay confident sa kung ano man ang bakuna na darating ay tatanggapin ng ating mga kasundaluhan yan sapagkat ito naman ay aprobado ng FDA. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.